morning, friendship. Magluto may waffle. Ano yung trabaho? Magluto mig tawo. Tanaw mo ah, prinsep ha. Magluto daw may Ay magluto mig tawo. Unsa kalami ang tawo? waffle lang mong lutoan. Dako siya Els. Okay lang siya. Okay ra gani. Sige pala ko butang sa cheese. Ikaw tigbutang sa cheese. Dako ala Els. Para dako pantay. Waffle, waffle, tadiha. Mga friendship. Busa magutong anak ni Flor gibiyaan siya kay mahilig man sila sa mga kalingawan, kabibuhan. Na diri kay Mingaw Baya. Oo, mingaw man diri. Hindi. Gipilit nila ang dito. Kaysa diri. Unang niuban sila sa iyang papa, makiuntag ni uban, pero kung ganahan pa sila dire, di man tungkuyog. Yeah, dyan na. I-close na to. Kay lutoon na. I-close na para maluto ng tawo. Para maluto na ang atong waffle. Yan. Tagpilang isa gani ani. Muna among ilutoon karon. Ani siya oh. Yan. Kaya mo ning display para mahalin. Munang naghimo mi karon. Yan, yan ang na-mix. Makuan sa na kung isente mo, makuan sa na si mong bana. Ex mo. Dili. Dili. Oy man. Dili mi friend. Ah! Kana ala ay kung ano mo kung print mo? Kung dili mo friend, dili na niya makita. Kung sa imong gibuhat. Pero kung i-stock ka niya, Makita niya. makita niya kay naka-public man. Pero di niya ako ma-stock. Kay di ko niya ma-stock. Okay ra na oy. Nana jud ang kapalaran friendship. Dili maglahot tayo lang forever. Depende sa uban ay forever. Walang forever. Busa magluto na lang may prinsip sa tawo. Ay, lami siguro ang tawo. Ang uban kanya-kanya man taog kuan kanang ato ang kinabuhi. Nayuban nga swerte sa bana, nasayuban nga dili swerte, kaya Busa Maning maglaoyan na kamot. lang sa tawo. kay maning kamot na lang, kay solo parent, single mother. Dili sa ako mag minyo otro kay nasakitan man, broken hearted man. Dili sa sense magminyog utro Maning kay kamot. bating malaoya pa niya kung magminyog utro. Kaya maning kamot na lang sa ko para mabuhin ako akong mga anak. Kaya diri maluto-luto lang sa waffle pang display ugma. Palit mo friendship ha. Kay lami ning waffle na i-flavor tawo. Joke lang na Ate Maria. Ay, ginoo ko. Madili beta kanibal. Flavor tao. Asa na dapit gani ang kanibal? Nga lugar? No. Nauyaon na ang tao. Dira. Binoon ra na prinsipa, dili flavor tawo ning among himo ah. Flavor cheese.
May cheese. Parami ang waffle. Ang sarap. Kasing sarap ko. Char. Joke lang. Abrihin na na. Wait lang, mga seconds. May bita magkuha na niyo. Palit rin ko ani. Napalit rajit ka, ani. Hmm. Sa waffle may maker. Apple maker. Maglingaw-lingaw sa kinabuhi. Si Akis. Oh, luto na. Yan, luto na siya! Yan, luto na siya! Pita na. Cara kayak sana no? Charing! Charing! Cara kayak di na sila magansi dana. O, Pila syempre! ilang baligi ganyan na? Ambot nasa 25, mas yun 30. Wala ko kakuan kay Igo naman tatig ng kuan ani. Lahi man ang mag-display. Igor tigluto. Oh, di man kita ang nagbaligya, char. Igo naman tating luto. Kuan kay siya no. Gakuan di yan. Init tayo. Siya. Sige na. Sige na, go. Di ba na? Angin na siya. '25 na di ay friendship. Hinaot unta nga more blessings nga maabot sa atong kinabuhi. Og healthy and safety kitang tanan. Masya. Og magmalipayon, bawal magmugot. Bawal mag-uol. Bisan og naay problema, katawa na lang na. Ayaw Kay ang problema. Ayaw problema ang Problema. problema. Pasag di nga sila magproblema sa problema. Ang problema, Muy magproblema. King ana gid na. naay solusyon. O, diba? Think positive. Nay solusyon ikaon lang sa waffle. Ikaw sa wapon para mabusog ang tiyan. Ikaon sa waffle nga ang flavor dili tawo ha. Cheese. Cheese ang flavor. Cheese ang flavor dili tawo. Magkayong gid sa buang-buang man eh. Buang-buangon man na siya, oy. Kaabot man sa tawo. Nga di man ta kanibal. Di na sila magansi ano. Okay, dinin kain. Yes. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 pa niya itong nahimo, no? 2, 4, 6, 8, 10, 12 lagi. Lami ba itong hotdog sa ulit dito? Shout out Maricel Salbania, I miss you. Ano sa'yo mo apelido? Abaw. Abo, yung apelido de? Evangeline Barcayo, I miss you too. And also shout out to my cousins. Lahat ng aking cousins.
Shout out sa mga anak ko. I love you all. I miss you all. Shout out sa inyong lahat. Friendship. Thank you for watching. Always nga nag-support. Thank you so much. Ingat lahat. Mosquito. And Yvonne. Shout out. And Hello, Asha. next. Wala pa na. Wala nang pagtaon. My sister, I love you. Jana, Carmelo, Chisa, Natasha Pearl, love natin niya, love you. Mwah. Pila na ikaw mo na kanit. Upat. Opat. Pero na ako anak yapon nga. Ah, di ko siya. Anak magyapon ako siya. Unsa? Kanang stepdaughter. Pero ako yapon sa akong isip, Nahuto na na iso. puso kay kuan. Anak yapon ako siya. Bisan og stepdaughter na ako siya. Okay. Say. Si. Kay ako giilang yapon ko niya nga inahan. Naa sa imo. Pero wala lang sa ako. Tuwa sila sa Manila. Wala akong kanito. Akong duha ka anak. Di bali duha akong panganay. Kaya sa akong tinuod nga ko, duha si bali na sila panganay. Panganay man siya dito sa yang inahan niya. Na ako'y panganay. So duha akong panganay. Babae ug lalaki. Mababait yun. Gusto ko nga lang ano na kami dito magkabuo. Sige, butangan na. Butangin na, o kuan. Mag-usa na may diri ba, mauli na sila diri sa Pilipinas. Ah, wala sila. Ito sa Manila. Oh, Pilipinas, diri sa Mindanao! Sila sa Manila. Sana uwi na sila dito. Cha. Che! Che. Thank you, da. Pila na kabukang dad dito sa cab. Pila ka buo. Tanan. Kanitanan. Oo, manuto. Unya maghimo pa, di na. Dili na. Kung mahurot siya, mahurot dayon, wala pa sila nag-out. Ay, maghimo pa. Maghimo. Pero kung Wala na dire. Dugang. Pero daghan siguro tao ugma kay kuan pa baya 3 pa baya. Aw 4 kasi daghan pa tao ugma. Maghimo na lang dayon. Sakit kaayo no pag malayo ng ang ba ni mga anak ba no? Wala sad ko nakasuway. Usad ka kasuway lagi. Kay happy man gud imong kuan family ko. Imong pagpuyo ba? Dili siya broken hearted, broken family. Dili siya broken family. Lisod man gyud broken family. Ate, naamoy subon sa plato. Kuan ra. Powder. Powder. Sige lang. Yes, okay. Sakit should kaayo pag kuan ka broken family. Manang kasabot ko sa sitwasyon sa gibati sa akong mga anak. Pero di man gyud malikay yan. Na broken family man gyud.
Lagi no. Kanang Huwag magkaroon. man kinanato to yun, di ba? Ngayon na ang nahitabo ang sitwasyon. Magkabulag. Saan man? Nana mang yun. O manalikay. Dawato na lang. Dawato na lang. Dawato na lang friendship. Bisan sakit. Kaluoy. Kawawa ni Elsie. Pasinday. Kaya mo yan, Elsie. Pasinday may swerte pa po. Mabot sa akong kinabuhi. Kaya mo yan, Elsie. And my forever na. Balang araw may darating sa iyo na puro kalaki. Pulo, grabe naman. Dayungan ka na lang. Ay, Diyos ko, simba ko sa kadayo. Dayong sa kalipay, dili dayong sa problema. Simba ko, dayo. Talagi, kinala na, Archie ko, anak. Nagay, Caption nga. dayong sa kalipay, dili dayong sa problema. Lagi ba? Ay pangit ng dayong sa problema. Dayong sa kalipay nga walay katapusan. Dayong gid sa kalipay. Sinunsa na nga dayong na. Ay, Ginoo. Pasaylua. Pasaylua kami. Taran! Open sesame. Ran, ito na. Sada pagkalato na. Baby, nalikit siya. Pero pwede pa man na. Pwede na. pa man na siya. Basta Pwede. nalikit lang. Basta walang nabungkag yun. Tara. Ate Marites, Wow. sa imong pangandoy sa imong kinabuhi. Ang pangandoy na ako sa akong kinabuhi eh. Kay Isa murag- lang. Kay murag perfect naman na imong kinabuhi gyud. Isa lang ang pangandoy na ako sa akong kinabuhi. Unsa Na man na. makahuman ang akong anak tanan sa pag-eskwela, maurawa na ilain pa. Sige, butangin na natin Marites. Tangan na nato na, kay nahuman na. Very good kaayo ti Marites. Makahuman sa pag-eskwela ang atong mga anak. Wa na ko ilain pangandoy. Kana lagi. Makahuman sa pag-eskwela o makatrabaho Makatrabaho gyud. sa pagkahuman. Mm. Pag man sa eskwela, makatrabaho sa insakto. Mm-mm. Kaya para sila, pag sila Regular nasa may silang pamilya, trabaho. di sila maglisod. Kung asa Mm, sila nga, mabunggo-bunggo. Dili nila maigian ang atong kalisod, Yes. di ba? Kay grabe kalisod ba ya? Dili ba sayo ni magkalisod-lisod. Mm. Muna nga iampo nato nga makahuman sila silang pag-eskwela, maningkamot sila, kay kita Pagkahuman. maningkamot na pastog pagpanarbaho. Dayon makatrabaho sila og insakto Yan talaga. para Pinangarap ko. para matupad nila ang ilang mga pangarap sa buhay. Ug dili magkalisod-lisod. Dili sila magkabunggo-bunggo bisag asa pangita sa pagkaon. Ah! Mao gyud. Lisod ka aning magkabunggo-bunggo Lisod para gyud mangita sa pagkaon kung asa mahagilap ang pagkaon. Or kwarta nga ipalit sa pagkaon. Grabe ka lisod, pre. Like me. Gusto na ko ati manan gyud na ko kung mga anak gyud nagagmay pa. Pero Pero no huwag kang choice. mag-alala, Elsie. No choice. Darating ang Hindi ko araw na magtrabaho. Wala bigyan sila ka sa- kaunon. Bigyan ka sa Ginoo ng kaabag sa buhay. Kaya maningkamot na lang jud kung manarbaho. Bisan sakit sa akong kasing-kasing na malayo ko sa ila kaya ako nagtrabaho sa layo. Pero kinahanglan ako buhaton kay para ra gyapon sa ila. Para sila mabuhi. Para silang kaugmaon o Para sila makaeskwela. ug makakaon og insakto dili makagutom-gutom. Laway biya kay ni gutom atong pamilya atong mga anak, di ba? Kay wa ka na narbaho kay mao lagi na ang
Kana mag-unong na lang mo sa kalisod. Dili pwede. Pero lantaw na to akong mga anak kung silang pangayon wa kay mahatag kay wa kay kwarta. Kay wa lagi na narbaho kay mao lagi na mag-unong sa kalisod. Ay Ginoo ko. So kinahanglan jud manarbaho maning kamot jud. Mao gina friendship. Kay kung dili maning kamot, gutom ang pamilya, gutom ang atong mga anak, luoy kaayo. Hilak na sa tago. Bisan pa man og mahilak na lang ko sa tago kay gimingaw ko nila pero mas okay na lang na siya kaysa mahilak ko sa tago nga gutom akong mga anak luoy kay lang taon nga agpangayo kay gigutom sila. Yeah, wala kay makahatag. Hindi nimo mahatag eh, wa kay kwarta kay wala nagtrabaho. Kay kinahanglan jud manarbaho na lang gyud o magtrabaho tarong. Para lang sa mga bata. Para lang sa mga bata. Magsakripisyo gyud, lagi sakripisyo. Kung dili ka magsakripisyo, wala, dili mabuhay ang pamilya. Pero makususi sa freezer. Susi ng freezer? Oo. Maglalagay lang ako ng stock. Okay. Di na ako papasok tayo. Yan. Thank you. Sila na natong nabuhat. Tagan, ubay-ubay naman na, dagan-dagan. Taga na, pala pa ba eh. Ito na naman siya. 2, 4, 6. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 31. 31 na siya. Yes. Close sesame. Kamay na lang. Wala na gana? Wala na. Doon na ka gabi nga wala ko na ni hapon. Napatay. Ayaw sa dana is. Palihapon sa magpataba ka. Magpataba ka ng todo. Ayaw ko magpataba ng todo. Magpataba ka ng todo. Magpa-sexy ra ko magpa-sexy. Oh, na may siksi nga tambo. Mana siya nga tamse. Tambok nga siksi. Na may tamse. Marag dili ko Tamsi. dili na ko kuha ng tambo. Hoy, tamsi ka sa akong pagtanaw. Tamsi ka. Na may tambok nga pangitan-awon. Mm. Iya ang mga kuan niya. Iya. Pero nasa tambok na Tsada tanawon. siya tanong. Na tambok ka tsada tanawon. Kung ganiwang ko, pangit kay tanawon kung ako lawas kung ganiwang ko. Matsada kung katambok ko. Laki siya nagdalaan ng ice Asa? tea out ni ba? Si Kinet, Nabilin lagi na niya diri. ambot. Kay ni Nasunod? nabilin imuhang ice cold drink. Naa. Ay, iya na. Siya nagdala ganina na. Butang na ni. Pero ano na may lipstick.
Bungaw na skinit. Dami lagi lipstick. Ambot lang. Bungaw skinit. Masungkod siya. Pila na gay kakatuig diri? Duha na. Wow. Congratulations. Congratulations lagi. Nagdugay ka diri Sunbears ba? Do ka nakatuig. Si Flor 5 years na no. No. Para lang sa mga bata. Nagbugay. Lagi kay para magita atong mga anak. Munang magdugay, hindi man gid para sa atong kaugalingon, kung para lang sa atong kaugalingon. Para man sa atong mga anak niya atong gibuhat. Thank you. Magantos sa panarbaho. Pero naaman else. Katong kuan diri. Katong stay in. Sa una, Mm. para ra sa iyang kaugalingon. Wala siya pakialam. Grabe, selfish Oo. kaysa sa... Naka-undang iyang anak tungod sa wala na suporta. Tungod pagawat niya diri. Kaluoy, basag ka ayon. Di pa sa'yo ako. See? Hagis ko? Ay, hagin. Ay, thank you. Kaluoy ka ay dagto. Oo. Pila pa iyang anak. Mao. Eskwela iyang anak sa Christ. Naundang na lang. Undang kay wala may konsumo. Kaluoy. Skalar pa ya. Konsumo na ang taong iyang kinahanglan. Napa no? Mo nang tao nga kaugalingon ra ni iyang ginauna. Wala siya naguna-una sa iyang anak. Iya ang kalipay iyang ginauna. Kaluoy kay no? Kuan pagit siya kanang gabay duhaan sa kuanan sa lalaki gapangorta. Lakaoy. Maoy ga pangayo ang lalaki sa iyang kwarta. Magpadala daw. Lakaoy, gugmaan siya. Maangin siya, kaya magpadala man siya. Ako hiluhan ko to else. Kung ako'y pangayoan sa lalaki, hiluan ko yun. Gusto ko nga ako'y buhion sa lalaki. Dili ikaw ang mabuya sa lalaki. Dili ako buhi ang sa lalaki. magbuhi sa lalaki, hiluan ko yun. Ay, Ginoo. Maglikay na lang gid sila sa ako nga di ko nila matungnan. Kaya kung ako ilang matungnan niya, pangayoan kong kwarta, hiluhan ko yun. Grabe. Mao ba? Mahiluan gid sila sa ako. Ano gid nimo? Okay. Urot na. Kaya pa na il. Kaya pa na. Kaya pa ni Uy. Kaya pa na. Napa man siya sulod o. Sinarangan siya ituan. Kaya ka na ako. Lusluk na to. Diba? Nakakuan pa na sila. Sige Tara na, na. taklob na il. Last na, wala na. Okay na siya. Ugasan na siya. Ay, wala na. Mumulan na lang siya no para kuan. Okay, friendship! That's all! Nahuman na niyo loto sa waffle. Yummy, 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 yummy yung waffle namin. Order na kayo. Dito lang sa Sunbells Coffee Shop sa Siboli. Thank you for watching and God bless us all. Take care everyone. Love you all. Mwah. Bye-bye! God bless us again. Happy New Year! And good vibes sa year 2025.